Duha sa 8 ka mga opisyal sa DPWH nga nalambigit sa 96.5 million pesos nga ghost project sa flood control sa Davao Occidental naabot na sa Cebu. Alas 3 karong hapon mitugpa sa Mactan Cebu International Airport ang eroplano nga giluwanan nila ni District Engineer Rodrigo Larete ug Czar Ryan Ubungen, Finance Section sa DPWH Region 11. Escort nila ang mga opisyal ug personnel sa NBI Davao ug gisugat usab sila sa mga opisyal ug personnel sa NBI Central Visayas Regional Office. Gikan sa MCIA, gida ang mga akusado sa RTC Branch 27 sa Lapu-Lapu City ang korte nga maoy nag-issue og warrant of arrest batok sa mga akusado. Karong hapon usab, gilaumang maabot na sa Mactan Cebu International Airport ang kontrobersyal nga kontraktor nga si Sarah Discaya. Ang RTC Branch 27 sa Lapu-Lapu City nalakip sa 27 ka mga korte lukop nasod nga gidesignate sa Supreme Court isip Special Anti-Graft Court nga mo'y muhusay sa mga kaso sa mga anomalosong proyekto.